Pagpaglimpyo sa mga classrooms ug palibot sa tunghaan ug pagsusi sa mga kuwang nga gamit mao'y gihimo sa mga magtutudlo, ginikanan ug mga volunteers karong adlaw subay sa pagpangandam sa pagbukas sa klase. Gisugdan na lukop nasod ang Brigada Eskwela 2024 sama dinhi sa Tejero Elementary ug High School. Ang elementary school principal nga si Pamela Oliva misaysay sa ilang mga lakang pagsugod sa maong kalihukan. Yes, ma'am. Today is the launching of our Brigada Eskwela. So, in collaboration, since we are one community with the Tejero National High School, so we have our parade and recorrida ganinang buntag together with our Barangay Tejero and Barangay Tinago nga mga tanod. And we also have our stakeholders, Maritime Police and the Bureau of Fire. So mo na ato ang mga bisita karong buntag pag-launching namo sa Brigada Eskwela. Nasayran sab sa pagbisita sa MyTV Cebu ang mga plano sa Tejero High School gikan sa principal nga si Oliver Tito. Mag-ana aduna pay mga nabilinsad nga mga reperonon nga naa sa luyo sa atong eskwelahan. Human sa pagpanglimpyo ning unang adlaw, nagpadayon sab ang pagpanglista sa dugang mga tinun-an nga magpa-enroll alang sa bag-ong school year nga magsugod karong Hulyo 29. Gikalipay sab ni Oliva ang gibuhat nga kabag-uhan sa Region 4A sa ilang tunghaan nga pagpanindot sa landscaping atol sa palarong pambansa. Dugang ni Oliva, ipadayon sa tunghaan ang gimugna nga mga container gardens sa taga Calabarzon ilabi na karong Nutrition Month aron mapaambit ang kamahinungdanon sa pagtukod og school gardens. Mibutyag usab si Oliva nga miagi na sa school training ilang kindergarten, grade 1 ug 4 teachers subay sa pagpatuman sa matatag curriculum. Kini si Ardeshir Morales, NHU Comm Intern alang sa MyTV Cebu.